spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, And holy, holy is God's name. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud in Cast the heart, mighty from their thrones and raises up the lonely one. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my My Lord. soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, And holy, holy is God's name. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud in Cast the heart, mighty from their thrones and raises up the lonely one. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahug and family.
manunubos. Nagaambahan ka, ning Pasko sa kalipay, ang kagulanan ka, ato nga isalikway, tuyong ning awit, sa malipayong dukan, isinggit na ang kalipay, hudya ka kay pasukan sa pagmaya. Wanunta ang mga kayuko, isalikway lang pagdumog, apapasay luhoy, angay buhat unta, tingadlaw sa manunubos. Nagahambahan ka, ning Pasko sa kalipay, ang kagulanan ka, ato nga isalikway, tuyong ning awit, sa malipayong dugan, isinggit ka ang kalipay, hudya ka kay Pasko karon sa pagmaya. Isinggit ka ang kalipay, hudya ka kay Pasko karon sa pagmaya. Taliwala sa atong pagmaya, padayon ang atoang tinguha. Nga nining bag-ong tuig nga atong gipangandaman, mabago usab ang atong matang sa pagkinabuhi ug pagpuyo sa atong pagtuo. Ipadanga ta sa Dios ang atoang tagsa-tagsa ug katilingbanon nga mga katuyuan. Lakip na niini ang pahulayng dayon sa tanang nangamatay. Ang mga panginhanglan sa tanan nga nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese through CCTN. Og alang sa tanan nga nagsaulog silang adlaw na tawhan og anibersaryo karong bulana. Iampo usab nato ang tanang nagmasakiton, ilabi na sila nga gitakbuyan og mga life-threatening diseases. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Andamon ta nga atong kagalingon sa pagsaulog niining piyesta sa santos nga banay ni Hesus, Maria ug Jose, pinaagi sa paghinulsol sa tanan natong mga kalapasan, ilabi na ang atong pagpasagad sa atoang pamilya. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo. Dahil sa iyang mga tao, din sa iuuna, Pinoong Diyos ang itong hari, sa mga pagkagagawang sa kalakan,
Magampo kita. O Diyos, gihatagan mo kami sa talagsaong panag-ingnan sa santos nga banay. Itugot nga sa among pagsunod sa ilang pagsinabtanay ug paghigugmaay. Makapahimulos kami sa mga ganti nga walay katapusan, diha sa kalipay sa lahangit. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Humani ini, nakakita si Abram og panan-awon, og nadungog niya ang Ginoo nga miingon kaniya. Ayaw kahadlok, Abram. Ako ang imong panalipod. Hatagan ko ikaw dako kaayong ganti. Apan si Abram miingon, Ginoong Diyos, wala ako'y anak. Busa, unsaon kuman ka ng ganti. Ang bugtong kong manununod mao si Eliezer nga taga Damasco, kay wala mo man ako hatagig anak. Ang makapanunod sa akong kaptangan mao ang usa sa akong ulipon. Unya nadungog niya ang Ginoo nga miingon kaniya pag-usab. Kining ulipuna, dili maoy makapanunod sa imong kabtangan, kundili ang imo gayong anak. O gidala niya siya sa Ginoo ngadto sa gawas o giingnan. Tanawa ang langit ug ipha ang mga bituon kun makaihap ka ba. Makabaton kag mga kaliwat nga sama kadaghan ni ana. Mituo si Abram sa Ginoo, ug tungod niini giisip siyang matarong sa Ginoo. Gipanalanginan sa Ginoo si Sara, sumala sa iyang gisaad, ug nagsabak siya ug nanganak og batang lalaki sa dihang tigulang na si Abraham. Nataw ang bata sa adlaw nga gisaad sa Dios. Ginganlan ni Abraham ang iyang anak og Isaac. Ang pulong sa Ginoo. Bulan sila nga mahadlokon sa Ginoo, ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Bulan sila nga mahadlokon sa Ginoo, ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan. Kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan, mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Bulan sila nga madlukon sa Ginoo, ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Ang
imong asawa may sama sa usa ka mabungahon nga bagon nga anaa sa tugkaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanong nga libot sa imong talat. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Ania ingon ini pagpanalangin ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem. Sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Tungod sa pagtuo, misugot si Abraham sa dihang gipaadto siya sa Dios sa usa ka nasod nga gisaad sa Dios nga ihatag kaniya. Gibiyaan niya ang iyang kaugalingong nasod, bisan wala siya masayod, asa siya paingon. Tungod sa pagtuo, nahimo si Abraham nga usa ka amahan, bisan tuod og tigulang na siya kaayo, og si Sara dili na makapanamkon. Misalig siya nga tumanon sa Dios ang iyang gisaad. Bisan siya daw patay na gayod, mitungha gikan niining tawhana ang mga kaliwat nga sama kadaghan sa mga bituon sa kalangitan ug sa mga balas sa kabaybayunan. Tungod sa pagtuo, nakahimo si Abraham paghalad sa iyang anak nga si Isaac sa dihang gisulayan siya sa Dios. Si Abraham mao ang gisaaran sa Dios, apan andam siya paghalad sa iyang bugtong anak, ingon nga halad sinunog. Giingnan siya sa Dios, pinaagi kang Isaac, makabaton kag mga kaliwat. Nagtuo si Abraham nga makahimo ang Dios sa pagbanhaw kang Isaac. Busa makaingon kita nga gidawat ni Abraham si Isaac gikan sa kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Hallelujah.
Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Miabot ang panahon nga si Jose ug si Maria magtuman sa seremonya sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Mao kini ang nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganay ng lalaki kinahanglang ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Usa ka pares nga tukmo ug duha ka kuyabog nga salampati. Nining panahona may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tawo ug mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo ug gipasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na si Jesus sa iyang maginikanan ngadto sa templo aron didto himuon kaniya ang gisugo sa balaod, gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad, itugot na nga ang imong sulugoon muhalin nga malinaw. Kay sa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan, nga imong giandam at tubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo, ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan, ang Israel. Nahibulong ang amahan ug ang inahan sa bata sa pagkadungog nila sa mga butang nga gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya nanalangin si Simeon kanila ug miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tawo. Ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang huna-huna. Ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Didto'y usa ka babae nga propeta nga ginganlag Ana, anak ni Panuel sa banay ni Aser. Usa siya ka babaeng tigulang na nga minyo sulod sa 7 ka tuig ug unya nabalo sulod sa ika-8 na katuig. Wala gayud siya mobiya sa templo. Adlaw o gabi nagsimba siya sa Dios, nagpuasa ug nagampo. Niadto gayong taknaa, miabot siya ug nagpasalamat sa Dios ug misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga ang Dios motubos sa Jerusalem. Tapos matuman ni Jose ug Maria ang tanan nga gisugo sa balaod sa Ginoo, mipauli sila sa Galilea ngadto sa Nazaret ug ang ilang lungsod nga gipuy-an ug mitubo ang bata ug nahimong kusgan. Napuno siya sa kinaadman ug ang panalangin sa Dios diha kaniya. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Merry Christmas, mga kaigsunan. Ang liturhiya sa pulong nag-asoy kanato karon sa kamapuslanon sa pagbaton og hugot nga pagtuo sa Dios
nga atong gialagaran ang usa ka Dios nga matinud-anon, faithful God. Unya mahitungod niini mga kaigsuonan, buot sa mga pagbasa nga atong tutukan ang duha ka biblical figures, si Simeon o si Ana. Unsa kahay angay natong kat-unon gikan niining duruha nga makapalig-on, makapahingkod sa atong panaw sa pagtuo. Sige, atong unahon si Simeon. Matud pa sa Ebanghelyo makaigsuonan, si Simeon gisaaran sa Espiritu Santo. Take note, gisaaran. Ang pangutana, naay kasulatan? Wala. Naay ebidensya nga sigurado gito nga Espiritu Santo ang misulti niya? Wala sad. Bunga lang gid tingali to sa iyang pagkamaampuon, sa iyang pag-usisa sa kaugalingon, pagbasa sa panahon o sa pagpamalandong sa mga gisulti sa Dios diha sa kasulatan. Sa ato pa, resulta to sa iyang spirituality. Unya, human sa iyang discernment, kumbinsido gid siya nga kini ang matuod nga gisaad sa Espiritu Santo kaniya, nga dili siya mamatay hangtod masud-ong niya ang Mesiyas. Tuod man makaigsuonan, latas sa katuigan, nagtinarong yun ni si Simeon. Nagtuman sa mga kasuguan sa Dios ug labaw sa tanan, malaumong nagpaabot sa katumanan sa gisaad nga kaluwasan. The moment he was convinced that the Holy Spirit made a promise to him, everything in his life was realigned. Unya sa tumang paglaom, nagpaabot siya nga matuman ang maong saad. Dili lang to matter of weeks, months, years ang iyang gipaabot. Makiigsuonan, kani pahimangno alang kanato, ilabi na nato nga mga impatient people, nato nga mga kana ganing gitawag og apurado, kanunay nagdali. Mga modernong tao, inani man, gusto ta expedited tanan. Diha gilayon na ay resulta. Kita nga mga busy people, pahimangno ni nato nga lahi ang time frame, lahi ang work schedule sa Ginoo. Basahan ninyo palihog kung di mo mutuo nako, tuhoy ang pulong sa Dios. Second letter of Peter, chapter 3, verse 8. Lahi ang iyang time schedule, lahi ang iyang timing. So, leksyon ni nato nga apurado, nga makat-unta sa pagpaabot. Kanusa, ug unsaon pagtuman sa Dios sa iyang mga saad. Kanusa, ug unsaon pagtuman sa Dios sa atong mga gipangayo diha sa pagampo. Let's be patient. Let's persevere in our spirituality and let's wait for God. Ang kanindot lang ani kay ang Ginoo di man gud pareha nato mga Pilipino, adto niya ha. Akong paningkamutan. Pero moingon gyud akong paningkamutan, say pasabot ana, I am not coming. Mo na interpretation ha, automatic na. Kamo na lay sabot ay nagpabugos. Pero ang Ginoo musaad, iya gid nang tumanon. Mo na unang leksyon. Ikaduha atong tutukan karon si Ana. Sama ni Simeon makaigsuonan, si Ana nagpahimuot sa Dios. Sa unsang paagi, masubsob nga pagsimba, pagpuasa o pagampo. Nya kining iyang gipangbuhat makaigsuonan matud pa sa ato ang gipamalandungan nga ebanghelyo karon, naghatag kaniya sa kadasig sa paghatag ngadto sa uban, sa kalipay sa pagpaabot sa kaluwasan. Ang mga matuhuon nga naa dito sa templo, iyang gidasig usab nga natuman na ang atong giampo, ang atong gilauman. Makaigsuonan, leksyon kini alang kanato. Kita nga usahay thoughtless. Kita ang usahay nga maningkamot to become self-sufficient. Nga we cannot give what we do not have. Tungod kay si Ana, napuno siya sa kabubuton sa Dios, napuno siya sa pagpamalandong unsa ang dagan sa kinabuhi, nakahatag siya og giya ngadto sa uban. Mauusab kita,
kinahanglang seryosohon nato ang atong pagtuo. Usa ta makadasig sa uban. Kay pinaagi sa atong panag-ingnan, dako tag matudlo sa atong isig ka magtotoo. Inumdum lang kong sugilanon makiigsunan diha kunoy usa ka byudo nga midesider nga adto mutipon sa iyang only son, bugto nga anak. Everything went well pagsugod, maayra kaayo until ang maong byudo na sakit og Parkinson's disease. Kibaw man ta siya nga magkagrabe man ni siya. So okay pa pagsugod, hangtod nga nagdeteriorate ang maong byudo. Unya na disturbo na ang iyang bugtong anak ug ang iyang pamilya mismo. Kay ang asawa sa iyang bugtong anak, hasta ang mga anak mismo sa iyang anak, mura na madisturbo inig panahon jud sa tingkaon. Kay magkurog-kurog na. So magsami-sami katag kaayo. Usay mahog ang baso, mayabo ang giinom, mahog ang plato, mahog ang kutsara, mga buak ang plato. Messy kaayo ang maong tiguang through the years nga ni-deteriorate siya. O di na gyud maantos nila makiigsuonan. So midesider ang anak, saon ta mo siya mahimo? Iyam ning amahan. Gihimuan niya gamayng lamisa, haron adto na mukaon didto ang iyang papa. Di na tipon sa ilahang table. Unya, imbis pagamiton sa ilang mga mahalon nga kubyertos, ang gigamit na sarten. Kaila pa mong sarten? Oh, haron bahala kung saan naghog. Di gyud na mo buak. So muna gihatag niya didto. Nasulbad ang problema. O sa kaadlaw niya na makiigsuonan, nahibong ang maong anak. Kaya ang iyang mga anak dito nagpanday-panday dito sa ilang workshop. So miduol siya, nak, unsa inyong kabisihan na project sa eskwelahan? Dili tayo ay. Sa man gihimo ninyo? Insa gahimo mig lamisang gamay. Ngano man? Dili wa man kamo sugos maisa, wa o nya para asa man na. Amo ning giandam para nimo. Haro ikatiguang nimo, ready na pod me. Kibaw na ta how the story affected the father and the rest is history. Makaigsuunan, mao na akong gikaingon, kung unsay atong mapakita ngadto sa uban, mao gyud nanuka dinhi sa ato ang kasing-kasing. Sama ni Ana, nakadasig siya sa mga nagpalibot dito sa templo, kaya ang kasing-kasing puno man ni Ana tungod siyang puasa, simba ug pag-ampo. Makaigsuunan si Simeon ug si Ana mga tigulang na gyud kaayo. Sa taas nga panahon, ilag yung giampingan ang ilang pagka-Diyos nun. Take note, each passing day, giampingan nila ang ilang pagka-Diyos nun. Naningkamot sila nga dili sila gyud makasala batok sa ilang gialagaran nga Dios. Through the years, kini pahimangno, pahinumdom alang kanatong tanan. Kita nga usahay tempted by instant gratification, tempted to cut corners for some short-term goals. Nga ang panaw sa pagtuo makaigsuonan, dili usa ka quick sprint, dili ni kanang lumbag sutoy, karatil ug dagan, dili. Ang panaw sa pagtuo makaigsuonan, usa ka ultra marathon. Usa ka panaw from the womb to the tomb. A lifetime project sa pagpahimuot sa Dios sa atong hunahuna, sa pulong sa buhat. In everything that we are, have, and do. Sama unta ni Simeon ug ni Ana, makakat-on kita nga as we age, magkahalawom, magkagamot ang atong pagtuo. Ang pait makaigsuonan, taas na tag-edad, pero wa tay buot. Taas na tag-edad, lupigon lang ta sa mga gagmayng bata ug sa mga manghod nato sa ilang kalawom sa pagsimba o paghimaya sa Dios. Makauulaw kaayo. Sibo gid unta ang atong katiguangon, ang mga uban sa atong buhok sa kahingkod sa atong pagtuo. Muni pangayoon nato nga grasya sa Ginoo ni atong panagtigom karon sa mga iya kining gihatag ngadto kang Simeon o ni Ana. Kini unta ang grasya nga maato nining adlaw ug sa tibuok bag-ong tuig. Amen.
Ato isang yaw karon ang atong pagtuong Katoliko kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Sa pagtapos sa tuig, magdaig ug magpasalamat kita sa Dios tungod sa daghang mga panalangin nga iyang gibubo kanato. Moingon kita, Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Prinsipe sa kalinaw, ihatag ang kalinaw ngadto sa tanang katawhan sa kalibutan. Kanang kalinaw nga gimantala sa mga anghel sa dihang nagpakatawo ka, magampo kita. Amahan, panalangini kami. Prinsipe sa kalinaw, hiusaha pagbalik ang nagkabangi mga nasod aron ang katawhan magpuyo diha sa kalinaw ug mag-ugmad alang sa ilang tinghusbawan, magampo kita. Amahan, panalangini kami. Prinsipe sa kalinaw, dasiga nga among mga pangulo nga higugmaon nila ang kalinaw aron maghago sila alang sa kaangayan ug manalipod sa tawhanong katungod. Nga sa ingong maghari ang kalinaw sa among kayutaan, magampo kita. Amahan, panalangini kami. Prinsipe sa kalinaw, si Maria, ang inahan sa Dios ug reyna sa kalinaw. Manalipod unta kanamo sa iyang kupo aron mabantunan namo ang kalinaw sa unahuna ug sa kalag. Kalinaw diha sa among banay ug kalinaw sa among katilingban, magampo kita. Amahan, panalangini kami. Prinsipe sa kalinaw, imong untang isipon ug takos ug puslanon kanamo ang halangdong Teopilo Kamumot, babayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Amahan, panalangini kami. Prinsipe sa kalinaw, nga ang kalag sa among mga minahal nga nataliwan, ug sila nga nakalimtan, makadbantuyon na sa walay katapusang kalinaw, diya sa imong gingharian, magampo kita. Amahan, panalangini kami. Mahigugmaong Dios, mapasalamaton kami nga gipaambit nimo kanamo ang imong kinabuhi. Puna kami sa imong kahayag ug gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako og inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga mahan ang mahigugmaon sa tanan. Naghalad kami kanimo Ginoo, nining halad sa pakigdait, tungod sa panabang sa Birhen nga inahan sa Dios, ug sa pangalian ni San Jose, liguna sa kanunay ang among mga banay, diha sa grasya ug kadahait. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sama gayud kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong kingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel o mga santo sa langit, kanimo nagdaig kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos na ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, ngay tugya na lang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo
ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo kalingani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami da sa gugma uban ni Francisco amo ang Santo Papa, ni Jose among obispo, uban sa tanang mga obispo, mga pare ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang amo maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Sa hiniusang tingog ug kasing-kasing, atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubo sa pagsangpit sa Dios Amahan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Himaya,
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa atong panagdait. Mga minahal, kini maong kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan natong gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Magampo kita.
Maluluyon nga mahan, giligon mo kami sa mga sakramento nga langit nun. Himua nga magsunod kami kanunay sa mga panagingnan sa santos nga banay. Human sa mga pagsulay ni ining kinabuhia, makahimo unta kami sa paguban kanila, hangtod sa kahangturan. Nining tungura ato iampo ang ato ang mga kaigsuonan nga nagmasakiton, ilabi na sila usab nga nabugatan sa mga palasanon sa kinabuhi. O Dios nga nagbuot nga ang amo mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak, aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pag-ampo alang sa kaigsuonan nga masakiton. Ug gitugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman ug kasakitan. Mubati nga sila mga pinili, ipon sa ginganlag mga bulahan. Ug makaamgo unta sila nga wala sila mag-inusara, kay kauban man sila ni Kristo nga nag-antos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Makiigsuonan sa atong panagtigom karon, gigamit sa Ginoong kahimanan ang mga idarana aron pagpadayag sa iyang kidaadman. Hagit kini nato nga mga hingkod na sa pagpaniguro nga ang atong kinabuhi, ang atong pinulungan, ang ato ang pamaagi, makahatag og kadasig sa mga batanon, sa mga nagtan-aw kanato. Nya matod pa, ang usa kuno ka katilingban makiigsuonan nga walay respeto sa mga tigulang, ang usa ka katilingban nga dili mo atiman sa mga tigulang, usa ka katilingban nga walay memory. So can you imagine a community without a memory? Ang Ginoo manaka ninyo. Palihog idako ang inyong ulo alang ining panalangin sa tanan nga banay. Ginoo, gibantayan mo ang imong katawhan bisan sa ilang pagkahisalaag. Ihatag ka namo og sa among tagsa kabanay ang hingpit nga kausaban sa kasing-kasing. Sa ingon magmatinumanon kami diha sa tumang kamakanunayon. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Og manalangin kaninyo sa inyong banay ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog ng misa, dad-an ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Merry Christmas, thank you, and take care. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.